Sa mga gustong mupauli o mubisita sa Bohol, dili na kinahanglan ang daghang mga travel requirements. Sa Executive Order No. 17 Series of 2021 ni Governor Arthur Yap, kinahanglan lang ang negative RT-PCR test result. 72 ka oras sa dili pa moabot sa Bohol. Hinuon, kinahanglan paghihapon ang LGU confirmation. Alang sa mga domestic ug international tourists, pwedeng mag-PCR test pag-abot sa Bohol, apan kinahanglang mag-coordinate sa LGU nga maoy mag-facilitate sa RT-PCR testing. Ang traveler mahimong muhuwat sa maong resulta sa iyang PCR test sa usa ka government quarantine facility o accredited private quarantine facility. Kung negative ang resulta, di na kinahanglan magpa-test o balik o mag-quarantine. Dawaton usab sa LGU ang RT-PCR sa live test. As of March 4, ang Bohol adunay 1,101 total confirmed cases, diin 90 ang active cases, 989 recoveries ug 22 ang recorded deaths.